Hi, madung hapon. Madung adlaw ng tanan. Karon di ay October 27 anniversary nila sa nanay og tatay karon. Sa wa mo koy kaambag ko nito kwarta. Ako nga miso. Tan-aw ko dito kung sa sila. Kado ko nakaulis trabaho ron kay mingaw sa. Pila ka tuig minus tatay karon? 55. Pila? 55, retal 55 ka tuig? Okay, ngipon. Kapukagasin ko. Oo, na dili ko sa nakabot. Nariga. Ano sa sila ali? Nadiligyaw din sila. Anong pat sa kani? Yung samday ron? October dinas nini. May October dinas nini, di man. October 27 Ito na September 23. Yes, bubon mo to. Pila pwede ang edad Doon nini. ka mong nini sa una katong ikasalusin ko ta katuig. Na sila still po ron? Mga Estel. Bawa ka katuig sa Estel, 30 buti po, bansin ko matulis pag tuwinta namon. 50, so inig ka 54 na hadi ay, inig ka 55 na, 56 na po mo. Tiyaw. Hindi ko turo naman kali, sumatasin ko po niya. So, nagkita si April, newa ko na edad dun, meeting ugma. April, Meeting mo ko nung city, sino umawa ko na edad dun. Wala ko na yung meeting. major ko niya, tingkay. Mato ko sa bayan nga, muli-ili kung doon sa sila. Nakaloto na zulas ng suman. Ika 55 day ko na nilas na ni katuig ron. October 27. Ano man? Ano man le? Ling ano man? Habang mga bata le? Nasali pa dong. Buto niyo ko ko katipunan ganina, ilad naman po ko. Hindi. Hindi, ito kasi katipunan mo to. Asam ka? Nakay ko niya tuyo. Naman, ano mo itong tuyuhan? Adobo. Si Alice sa high school naman, hindi ka kanina. Isa? Naman kayo nga na? Hindi, wala ko niagig high school, nag-agi mo kong high school. Dadugay na tayo. Elementary na? High school niya. Ito ko ano mo? Ano? Kuya, dyan sa hinag, pero nakatuwid, gumag-high school na, dyan sa nagyapang bago. Wa ko ka. Napoy paminta, piso. Wak mo tabang tong dulig sumang kay kapoy dugo. Pila ni mga house na? Piso. Kuan kanang ang trabaho lagi alas sa pa mo mata naluoy nga di kong kiya kay pukawon mi na mag pabilin magling kuno bukilo po sa pabilin gani larga kay muhila kun to kay gusto muban. Kapoy po trabaho lagi. Agwantahan. Madunay pa paminti nga na kay saway maabot. May problema naghan. Sino po yan? Nada na. Adobo ko siya. Paano lagi ko ang last nanay kasi nguntasin ko katuig. Galang pa Julie dani, agad ang bahin, suman po siya. Ako dito niwa. Kay kapoy ko, plano to kung maghinda ko magbiko ko, ako gabi ko gapong kakapoy. Kaya mo ikan ko subay ka down pag dako. Jamahan galing karon sa doon nakauli. Kadua po dong last squat. Tak naman lasing ko. Pagabot na Julie, nagkudkud na. Ang na. Julie, napagod na Jol. Julie. O Jol. Dali, kuling asa. Na, humot na. Yan, may gunting na ko na rin. Sija, taga, laing naso, ding uli rin sila gani, basta yung aron muli dyan si Sija. Kay mo jay, mulab man nilas danis bay. Balag, na, yung tao ko napagod na. Yung tao ko. Nalagit ang tilawan. Nanay, na yung patulad kang nanay. Ako yung una mo tilaw diha. Dugay-dugay na mo ko kagsuman. Awud-wud. Dugay na ko kakagud. Nagalimtan na, nagtimpla na. Ah, bahala. Basta kay bud. Wa ko nas nanay, azuli.
Nazuli na nambak na po do. Wala ni mahong. Bahanan. Halumot lawa. Sa pagkahumot, nahumot din kay napagod man nag. Mga gabi ko na nagang baon ng ugma. Balik di makana balik sa. Suba ka doon. Suba ka sa ulan baka. Magsuba ko nus nanay. Sagdo. Muti, hoy, ay init be. Muti lang ako dugay-dugay na kuha kag budbud. Sukad pag wala ko nagbudbud. Nagang kubod-bud ni Zuli katong birthday na pong nanay. Gidad ko kaso. Hapit na po tumutuig. Yun no. Katong dakag. Ikaw di ba pagburon na bago man ka? Nabaw ko ay bike bugas lagi. Yung mga apo na nga bugas. Isa ko lang promise itang pansit. Pati lawa ko, Jul. Kagahang Nami. ano buhay guys sa pangibaban. Pero mga bisyo. Sarap si siya, Jul. Mura nga po may nakare. Igawas na nanay. Isagol na. Ang ginit init nang. Ha? May lami uminit. Ito daw, ramang ko. Kaya mga Jul, ako bugnaw. Kalikiduhan niya yung mata. Ato asa magkahara naman na. A few moments later. Sila pa man. Sige po, si Tino tayo magpaluto. Kung naman kawin mo, si Tino tayo magpaluto. Sige magpukat ko. Buhay. Alam niya itong parami. Sakto mo. Daw. Nami. Daw ka gani utak. Ang dito pala yung may harani. Ugar na balik ka pa. Sorry. Mga kaluha dia. Magluto. Tuwang ting. Ng matag. Lupa-undang na. Lupa-undang. Kaya dagat sa gulo. Ay, may saksuti ni Ruby. Grabe. Si Pemporami. Saan ko talit trabang sa bawra ni? Itakas dari mo. Talit tuwang sa baw. Ah, katong may galon ba? Galing. Kasi may pahuli ko niya. Hanggang sana sila de? Wala. Kamera. Kuwat. Yeah, guys. Ito yung review natin mga kalaw. Ito niya sinasin, te. Nakatuwag na budyo ko. Bubuk ko kong giya. Ano kamera mo? Yami lang. Ay, lang nabahaw sa po. Nagbirthday na Porami sa sintay ka. Magpansit Porami ha. Na, kapoy nang. Okay rin nga. Kaman sila ito kamay. Kau yung bunso na mo nagpansit. Sagad. Tiyaw! Ako nakansin sa birthday gani ko sa una. Kau ko pa nakakita nga ikaw. Anako. Tao na, omang ko. Sige na, kung hindi maluto, sigihan na lang umukuha. Mas dili ko si tangag. Di mo kuhat. Kung kahit na kami, Kasi ba yung luwag? bangga. Bunawan yung luwag. Hala, bunawan na duli. Bunawan sa kagluwag mo na. May tutas mo na. Tig panunggag, basta kirang inita ba? Upas luto ng wait. Reko, barang. Pasok na. Baho or ba di ay? Pili, sige pa magkakaw. Kaligo na. Hindi mo na kahapon na maanimi ko. Di mo sa. Sa mga kusina. Nilang kay. Naon pa. Da. Moni, buhay mahirap pero masaya. Ano mo naman yung buhay mayaman pero hindi masaya. Ayaw mo naman ang buhay mayaman kung nang pinatjanay. Bahalang buhay mahirap basta masaya. Nagili ang panambok ni Julie. Ha? Anong panambok? Masaba nang. Kaya ba yung magikaan, Jul? Ha? Kaya ba magikaan? Kuwan sa baboy. Pasaw. Mami, pasaw ko ni ikan, Jul. Pasaw ko sa baboy. Ay, secret ni Mudan lang yung bibintang. Secret ng pagmamahalan ito. Kuha na. Kuha ka, sabi? Ito pa. Pagsitan bas ka, tapat sa saluan sa unas gagmay pas puro, may bata pa. Dito sa kuhan. Kasit ba na? Likod ka, Jijin. Kasit ba na? Sasama na kayo mo. May Original kayo gawin na. Dili, mabuko sa lip din. Sige, sige. Awid niya po kuhan. Tapos ka por mi. Yan siya. Yan sa dubo ni Ali eh. Ano man ang kikalainan man? Lamin na. Yan, nasakyan. Hima. Lamin na. Lamin na. Lagi ka mo tanaw, be?
minutes. Tia! Dali. Kalawak na misa. At last ang kulirik. Mingo mo. Ang gidagan nun. Tapos yung stream na ito. Nasuna na. Ang sexy mo na yung pagbaji. Lagi na ako pagpansin sa ito. Yung nagiginamos, dadok. Ano yung dyan manigapiling ginamos? Sa vlog mang kuno na. Sa vlog bitaw kuno na. Marami. Isa man tayo dyan. Nilagay antipas. Tapos kuan. Ice cream, Gloria, ito yung Tapos sabon ng kuan kape. O de, pailis sa dali. Mali. Ada ka nagsanina, wailis sinalit, alis. Alas na na. Nagkaroon sa nina na ganino, ginuho ko sa nina, may mo na nagdabos. Di mo enough. Ang nagkaroon sa nina. Tugon sa kukaan. Panglas ko buhay, katong sa kabagan. Kado kay di mo pwede way nagabot ni dag magpirmari way di mala. Mawa ako. Sina na yung setting mo ni Kara, siksi ha? Di ko pila kay Pagano na nasaling na nakapan. Hindi ba tayo kang may iti, arang kaparang, berto daso. Arang kapag, uy, burato di ay, di yung ban, mga kapag mo man. Isig ka? Madyo kanyang kun. anak kong tiriyaw ni Hiyong. Dari, mas madali ay picturein. Uy, naman na nga man. Video mo kayo. Diyan si nanay, di ninyo palingkuron. Nagtiguang na na. Ha? Gusto na tayo na una. Kami sa mga anak ko man. Wa man nakakuha si Jahang kamera. Picture sa, ipato bang. Picture man na. Dali na nang kay si Jocelyn. Dali naman nang. Dali na, mag-pray na ba? O, dali. Ano sa lipgan? Tiya. Hoy, dali na mo. Hoy, mag-pray na ko no. Hoy, tama na. Sakto na lang dyan ako. Mag-pray sa ta, pero... Jule. Mag-pray sa ta, pray na. Kampo na dali, dahil. Tiya, Vixian. Yan na. Tiya. Una dari ka magpuri nag. Ano man? Magpuri na. Pray sa ta, ter. Sa slim na rin, ter. Ter. Ningingan si tatay. Kaya pagkaklaan mo na to. Magpunsan kayo, magpunsan ha. Kaya mga ama. Uy, ampo na. Kamu saan na mag-isura lagi magkaroon? Na. Dire. Unsa ko gusto lang pangaon. Dali, maniog to na nun. Kinain na, sige tapok na, sige na. Sige, atang ibutang, atang mga presensya, nga tos ginoo. Dili ako magluhag. Kamera. Ito na sa proni kay gam na kuha kamera kay ginoo ni importante. Atang ibutang, atang presensya nga tos sa ginoo, di sa magluhag. Ug mahimo, pidya lang ginoo mata. Among langit ng ngamahan, daghang salamat Ginoo sa takna karon nga kami nagkahiusa sa anniversary ni Nanay Tatay, 55 years together. Grabe, makaingan naman ta og sana all. Lord, dugangi pagtuig, ngilhang panag-uban, dugangi pag mga 50 years more. Salamat Ginoo sa grasyang imong gihatag nila nga nagpadadon sila sa pagminahalay. Og Ginoo, dugangi pag ilang mga kinabuhi. Mao na imong gihandyo nimo Lord, og Ginoo panalanginin ning pagkaon karon nga mga sawhan. Ang maghatag ni kabastog sa among lawas ug Ginoo. Panalangin ang mga kamot nga naghanda nini ug ang mga tawo nga nagpagawas og kwarta para makahatag og gamay nga pahinangod sa among ginikanan. Dugangi pag ilang grasya Lord puna pag ilang bulsa. Ining tanan ang giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Okay, amen. Anja karon nga ano ta? Happy anniversary. Happy anniversary! Huwag ito din kadlitan, day! Kaya rin mo sila, bilang mga bata, na kami mga tatapit sila og na. Moment ko na sila tay. Moment ko na sila. Panate, panate! Mata kita. Sana all. Sana all. Di ba may Ang kamera na kuan na. Tiya. Tiya, Lixi. Ya. Kadang nagsigasing kadang, arong oras lang. Kadang din mo kay mabuthan mo! Happy anniversary!
Plato ko no. Iya kan sakyan. Nay sungay. Kamu orang luar ni maghunay. Nay sungay. Si Kia pa ipa. Manas Kia. Katulad ng green. Ano na dun? Ato mga green, na puti. Arong gaan raw gasan. Dapat ka na dito. Si Kia ko nung silik si Mozap. Dali. Mga bata. Mga apostuhod. Mga apostol. Sama. Ipa. Bro. Anniversary. Ikaw po, ano yan ah? Adi ka. Lala mga anak. Ay, tabi. Dapat ginatag na yung buhol. Dito manok. Napagana mo. Kali natin si Sila. Asa ka tayo?